Maayong adlaw mga higala, karon nga video gusto din akong ipakita sa inyo ha kung unsa kanindot ang among barangay. Syempre ipakita po nako sa inyo ha kung asa ta pwedeng mosuroy dinhi kung pananglitan mo dayo mo sa among barangay dinhi sa barangay Ilumabis. Alang sa wala makabalo o nagapangutana kung nganong gipanganlan ang barangay Ilumabis o Ilumabis. Ang barangay Ilumabis gipanganlan siya og Ilumabis tungod kay ang Ilumabis adunay tulo ka tribo. Ang Ilo mao na siya ang Ilocano, ang Ma mao na siya ang Manobo ug ang Bis mao na siya ang Bisaya. Mao nang gipanganlan ang Ilumabis ug Ilumabis tungod kay adunay tulo ka tribo. Ilumabis, Ilocano, Manobo ug Bisaya. Kung mohapit mo dinhi sa barangay Ilumabis, kung moadto mo sa mga tourist spot, pwede ra kayo mong magpa-picture po dinhi kini siya. Kaya mao ni ang isa sa mga signature namo dinhi sa among barangay. Nya kung magdayo mo dinhi, kung makita ninyo ni nga lugar, ayaw na lang mo og duha-duha. Paghapit mo diri, pagpa-picture mo dinhing dapita. Sa tinuod lang ang amo ang barangay aduna nay dakong kabaghuan. Nindot na gyud kaayo, na pud siya palengke, nanay terminal ug kung mudayo mo dinhing dapita, ayaw na mong kabalaka kay dili gyud mo magutman. Kay pwede ra man kaayo mo mamalit dinhi sa amo ang palengke kung gikinahanglan. Kung moadto mo sa mga tourist spot o sa mga lugar nga gusto ninyong adtuan diri sa barangay Ilumabis, dili na kaayo na problema kung wala mo dalang balon kay naanay palengke dinhi. O karon atong suruyon ug ako ipakita sa inyo ha ang ginadayo karon nga mga lugar nga nahimong tourist spot dinhi sa barangay Ilumabis. Likong daan kami naglalakbay, moto sa kalsada, tanaw ang kalangitan sa bundok at sa kasamtangan nata dinhi karon sa RG Pad or Pad RG. Kining RG Pad isa karon sa mga trending sa social media tungod kay ginadayon ni karon sa nagkalain-laing mga bisita nga nagikan pa sa nagkalain-laing lugar or sa nagkalain-laing nga lungsod. O tara, padayon ta sa ato ang biyahe padulong didto sa isa ka trending nga ginadayo karon. hanap. May mga tanong tungkol sa pananampalataya. Kasama si Roach Adventure, dala ang salita sa bawat hakbang, may gabay na mula sa kanya. At Adventure, ano na? Sa dasal, sa saya, sa bundok at lawa, Bible Q&A. Ano siya ang isa sa mga trending karon sa social media tungod kay daghan na pod ang mga nagdayo dinhi. Unya kung makita gyud nato sa nagkalain-laing post, nangabot na pod diri ang mga nagikan pa sa nagkalain-lain nga barangay or nagkalain-lain nga lungsod. At Adventure, ano na? Sa dasal, sa saya, sa bundok at lawa, Bible Q&A sa gitna ng Kining ginadayo karon mao ni siya ang Emils Ria View Camp. Mao ni siya ang nagtrending sa social media. O kung musuroy ka dinhi, nindot kaayo ang area tungod kay makita gyud nimo ang mga view nga naadiha sa ubos banda. Makita pud nimo ang tubig, makita pud nimo ang mga bukid nga naadiha sa ubos nga side or naadiha sa pikas banda mga higala. Yang nakanindot dinhi kay kung diri ka dapit, gusto lang na ako ipakita sa inyo han. Kini siya. Atong palayuan gamay ang ato ang drone. Gusto lang ako ipakita sa inyo ha para pod namoy idea kung unsa siya kung diri ka dapit. Kana siya. So kung imuhang tan-awon ang area, nindot jud kaayo. Nindot kay siya kay kung diri ka sa personal, kung ikaw mismo ang muanhi, mapil jud nimo ang kabugnaw sa hangin o madungog jud nimo ang tingog sa tubig nga nagahaguros paingon sa ubos. Taga mo sir? Taga Kanaan. Kanaan. Antipas. Antipas. Gikan pa sila sa Antipas, nangabot yun sila dire para lang mutan-aw aning
bag-ong overview nga nahimutang dinhi sa Barangay Ilumabis, RG Pad. So ato sa ni silang i-shoutout. Basi gusto mo mag-shoutout. Ay saha. Shout out sa mga taga-Kanaan, no? Happy birthday sa akon yung mga amigo dira. No? Kadto ka mo dire sa Barangay Lumabes. RG Pad. RG Pad. Nami kayo dire yung view, tanawa lang. Pero shout out na ako mga amigo. Single tanan, ready to mingle. Taga-Antipas sila, nagdayo ra gyud sila dinhi sa Barangay Ilumabis. Shout out kay Toto Vlog. Tuto Vlog. Oh, shout out Tuto Vlog. Ang isa sa mga ginadayo pod karon sa mga turista na naa dinhi sa RG kining anindot kay pagkahimo nga indigenous building. Pasensya mo kung moto ang ako ang tawag para ko ang gipangalan ani nga building. Maingon ako nga indigenous building tungod kay kawayan manggod siya. Ang nakanindot ani kay makita pod nimo ang mga bukid nga naa diha sa Atbang. Unya dati kini nga building or kini nga tindahan nagpwesto sila dinhi dapita. Gaw. Mao ni ang nagtrending sa una dinhi sa RG. Sila gyud ang una nga mga nisikat dinhi sa RG. Dati diri sila nagpwesto. Pero sa karon nibalhin na sila dinhi. Unya kung makita pud nimo or makita nato dito sa taas, pwede ra kayo kang mutindog. Tara, mo saka ta kadyot dito. Kung naka dinhi sa taas, klaro kayo ang mga bukid nga nasa Atbang. Unya mapil pud nimo ang kabugnaw sa hangin kung dinhi ka sa taas banda.